oras po radyo man Aida nga makita na kining last nga 5 ka mga miyembro sa maong pamilya nga na missing kasama ang radyo man Aida. So atong balikod ang na missing so far o mao'y padayon gipangita kining mga anak ni Venus Yusores nga sila si Abigail Yusores, si Chris Jean Yusores, si David Yusores, 11 years old, kinamanghulang anak ni radyo man Aida. Ingon man ang iyahang apo nga 2 years old nga si Baby Azinia o ang iyahang son-in-law nga si Janro Alilin radyo. Oh, so sagad aning mga missing pa karon no, mga minor de edad gyud kasamang Remart unya bisan pa nag-uban mga batan-o ni pwede makalangoy pero sa sitwasyon sa inato nga pagbulog sa tubig radyo man Remart flush out, wash out gid sila tanan. Yes, radyo man Aida, wash out jud radyo man Aida kay ang matud pa ilhang panimay basig sulid na wa na gali na habiling karon radyo man Aida na kuan jud sa baha, napektuhan jud sa kusog sa sa baha radyo man Aida atol sa pag-usok-usok sa bagyong Tino nga ni igo dinhi sa Sugbo. So far radyo man Aida kana ang update sa sitio Comuna Bakayan, Cebu City mahitog dining 13 ka mga miyembro sa Yusoros family nga na missing o pipila na ang napalgan nga wa na kinabuhi atol human sa maigo nga bagyong Tino dinhi sa Sugbo. Kauban na lang nako diri sa ato ang patrol din sa Bakayan, Cebu City si kasama George si Kuya. Ako sab si Radyoman Remart Oristilo Pugoy DYHP Tatak Aremen. Di nga salamat Radyoman Remart Pugoy. RMN Exclusive Sa eksklusibong report. At oras 1 minuto sa di pa magalas 6 ang kagabhion. Filimon Embalsado Jr. nagpaminaw karon sa DYHP sa may update sa Sapangdako sa landslide. Ipahigayon gihapon og clearing operation labi na kaning mga mountain barangays sa Sapangdako kaganina sa ato ang na-report. Dunay mga casualties usab sa dihang na nidahili tabunan ilahang mga balay aniya sa barangay Sapangdako mga kasama. Kumusta di sa Sagay sa Bourbon? Ito mga nagpaminaw nato pinagi sa atong digital platform baka sa radio or kuno galing naka-tune in karon sa atong Facebook page. Pwede mo comment kumusta mo diha? Diha sa Bourbon, Cebu nga na apektuhan usab sa bagyong Tino sa dihang ni landfall ang maong bagyo kaganina nga buntag. Aron mag-accommodate sa mga pasyente nga nagkinahanglan o gatabang medikal ilabi na karon nga higayuna nga nagpadayon pa ang epekto ilabi na sa mga pag-uwan-uwan mga kasama gisiguro usab sa lokal nga gagamhanan ang mga medical staff naghatag og hapsay og paspas nga serbisyo alang sa kaluwasan o kahimsog sa mga residente. Personal usab nga gibisita ni Mayor Francis Salimbangon ang pila ka mga barangay kung man naka-apekto sa sa bagyong Tino diya sa lungsod sa Tabugon aron masusi ang epekto ni ini ngadto sa kapalayan sa mga residente o kahimtang sa mga lumulupyo uban sa mga barangay captain sa rescue team nagtambayayong sa pagmonitor o pagtabang sa mga lugar nga naapektuhan sa bagyo. Sa pagkarahon, kalaghanan sa makadalanan diya sa lungsod sa Tabugon cleared na o guway natalang casualty base sa pinakabagong update sa MDRMO sa lungsod sa Tabugon. Kasama? Gubay Liloan ini sa ilang paghulagway nga hinay ang kagamahanan sa maong lungsod ug way opisyal nga nipatnim aron abagan sila sa pagpangayog tabang aron ma-rescue tungod sa pagsaka sa tubig sa baha. Ato ning balikan ang maong report human sa mga pahinumdom. Report.
Kasama Aida live gikan diri sa lungsod sa Liloan na moabot sa unom ngadto sa 7 ang gipahibaw kanato ni Vice Mayor Margo casualty sa lungsod sa Liloan gumikan sa natibong bagyo dito sa maong lungsod diin na nasinati ang pagtaas sa tubig hinungdan sa pagbaha sa maong lungsod. Gisusi ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang lungsod sa Liloan, partikular na ang evacuation centers kundi nahimutang ang mga nabiktima sa baha sa maong lungsod ingon man sa Barangay Hubay kundiin ang pipila sa mga residente nahimutang dinhi sa Panfil Frasco evacuation area. Nahimong yangungo sa mga residente at Aida ang wala pagpatimaw sa mga opisyal sa maong lungsod ingon man sa barangay sa higayon nga nangayo sila og tabang aron nga makanaog unsa sila sa ilahang himutangan gani naatay na hinabi nga usa sa ato aganing tingpaminaw kasamang Aida nga usa ka magtutudlo nga matud niya kining 4 ka oras silang nagpaabot og tabang aron nga makanaog sila gikan sa atop nga ilang gibalhinan gikan sa ilahang panimalay dus andana man gud ilang panimalay kasama Aida dito unta sila sa second floor karon kay nisaka naman pud ang tubig so dito na sa sila nangain na sa silang tabang dito silang silingan nga adunay third floor pag-abot nila dito sa third floor na pud inanay na pud og saka ang tubig mo na nga dito na gid sila sa atop kasamang Aida so 4 ka oras sila sugad ni atong pagtanga-tanga na sa bagyo unya ni sakasaka na ang tubig so isaka pud sila ngadto hangtod 4 ka oras gyud ang matud pa niya kwintada niya nagpabilin sila dito sa atop kasamang Aida kuyog ang 2 ka senior citizen usa ka bata ug ang iyang igsuon puros mga dagkong tao kasamang Aida pasabot nako kana bang bugat ang weight no so usa na sa iyang yulagway nga ma'am na nakuan gud ni ma'am na shock gud mi sa among kaugalingon ma'am although daghan silang mga samad nga naangkon kasama Aida gumikan kay ni kat gyud sila kay atong gyud pagsalbar sa ilahang tagsa-tagsa sa kaugalingon usa sa nahimong sakit sa ilahang buot kasama Aida kay wala didto ang mga opisyal nga ila untang gilauman nga moy mopahibaw kanila alang sa giingong preemptive evacuation o baka ang pagpabalhin naman lang kanila gikan silang nahitmutangan pag-rescue kanila gikan sa atop paingon na ngadto sa mas safer nga areas kasama Aida. So wala na preemptive ani kasamang RV kay consider kaning kutkot moawas may ganing sapa dihang dapita. So usa man walay rekorida, walay paging system ang maong lungsod or mismo ang mga barangay. Kasamang Aida, una na nga gipahibaw ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang mandatory preemptive evacuation. Sa tanan gyud na nga mga LGUs, ilabi na kadtong areas located sa disaster prone, landslide prone ug flood prone areas kasamang Aida. Dito sa lungsod sa Liloan na kasamang Aida, ang nahitabo matud pa sa mga residente kani ato gyud ning gi-verify sa gikan sa mga residente kasamang Aida aron nga dili ingod bitaw nga maghimo man ni sila istorya nangakita og testimony gikan sa residente kasamang Aida nga matud nila dunay mga identified nga evacuation area dunay gipahibaw nga asa mo dapit pwede makabalhin ingon ana pero adtong higayuna kasamang Aida nga ni kuso-kuso na gyud ang bagyo nagtanga na gyud kini gabi pa lang hangin man nag-uwan matud pa sa residente kasamang Aida walay ni rekorida, walay ni pahibaw dito nga pamakwit na mo, pamalhin na mo, o wala sad sila mag-expect na inadto sad kataas ang baha dito nga area, ingon man sa mga subdivisions, yun kasagaran ang nahimong apektado sa maong lugar sa mga Aida. Dan, bisan sa ilahang buot ka sa mga Aida, gikan pas buntag, hantod na lang karong hapon o karong gabi ka sa mga Aida, karon pa silang gabi nakakaon o pagkaon. Pero sa man sila na sa evacuation centers kasamang RV sa pagkakaroon? Sa pagkakaroon ka sa mga na sa evacuation center o safety na ang ilang kahintang. Ang napan sila kasamang Aida, kaya nahibong sila, walay rekorida, walay ni pahibaw kuno nga pamalhin mo, pamakwit na mo o giingon ana, kay gusto sa doon ta sila magpatabang, kay doon na sila mga kauban sa panimalay nga mga mga elderly kasama Aida kana bang mga gipang
unsa na gipang wheelchair na kasama Aida unya sa iyang kabahin atong mahinabi nga ma'am maglisod ko ma'am kay napa ko'y bata unya napa ko'y senior citizen nya napay mga dalhunonon pa namo so maglisod siya kasamang Aida so mo nga usa na sa ilahang nahimong nasakitan sa ilahang buot kasamang Aida atong gipangutana sad ang naabdan nato didto si Vice Mayor Margo Frasco kasamang Aida atong isuwayan siya pakighinabi wala man hinoon siya nagpa-video gyud pero ang iyang giingon nga kagabi doon na nakunoy mga na-evacuate na nga mga residente sa nagkalain-lain nga mga barangay dito evacuation centers nga ilahang na-identified ka sa mga Aida. Muna, atong gipangutana kay ato manggod na untang mas forsi ka sa mga Aida nga igabot na to dito na ang mayor, ana ba? Ang hitabo ko sa mga Aida, pag abot na to dito si Vice Mayor Margora ang naa. Atong gipangutana si Mayor Aljo Frasco ang gipahibaw sa ni Vice Mayor Margo Frasco nga he will be coming here. We know nga kanang nagdali na to siya urgently mo balik na to siya dinhi sa lungsod sa Liloan. So usa man na diha karon ka sa mga RV, gumikan kay ang extent sa damage sa mga naapektuhan nga mga residente dinha. Doon na may gi-provide nga mga food packs o baka mga pagkaon dayon sa mga residente nga hangtod karon na pa ang kakabalaka o kakulba nila samtang nasa evacuation centers. So far kasamang Aida, base sa ato ang pag-obserbar, pag-abot na to sa evacuation area, mga evacuees ra ang naa. Noontay nakita dito nga na naka hot meals o baka food packs nga bisag lugaw man lang. Wala tay nakita dito. Kana base na sa atong nakita pag-abot na to dito kasamang Aida sa mao nga evacuation area. Mao to nga pag-abot sad ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga nagda siya og food packs o katong mga snacks sa mga Aida, mao to'y ingon nila nga, ma'am, sukad ganiha ma'am, karon pa mi makakaon. So, huna-huna sa Cebu Provincial Government, posibleng wala pa'y nahatag kanila. Kaya nga nung nga inadto ang response sa mga residente nga anaa sa evacuation areas kasamang Aida. So, una po nga gibisita ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang munisipyo aron pag-check sa Emergency Operation Center sa maong lungsod pero sirado ang munisipyo kasamang Aida. So, muna nga naglakaw na lang siya, paingon nga to sa evacuation area aron dito siya na himamat niya dito po si board member Mike Villamor sa Quinto Distrito ug si Vice Governor kining Glenn Soco sa mga Aida. Igong taod-taod ni apas pod si Vice Mayor Margo Frasco. So kana nga makasal mo'y atong nakita dito sa mga Aida para lang gyud pag hatag sa impormasyon ato man ni i-verify gud sa mga Aida kay naa man gud pud tay nadawat nga mga kanang information nga nilarga daw pod ang mayor sa maong lungsod kasama Aida. So ato sad nang hatagan pod og pagtagad kay ang iyang mga konstituente pod nang ngayo pod ug asa pod siya. Ug asa pod ang kining opisyalis sa maong lungsod higayon nga nagkinahanglan sila og tabang kasamang Aida. So far ato ang pagtadlas pod sa Mandawi City area, wala pa'y kurente sa mga Aida. Sa lungsod sa Liloan, nakagikan na ta, walay signal, walay kurente, wala pa'y tubig. So, muna ang sitwasyon dito, unya gani, karong gabi posible nga wala gid po ito ma-provide dito nga generator set dito sa katong evacuation areas, katong mga namuyo dito karon temporarily, wala to sila ituga kunya ang mga evacuees na to is mga vulnerable. So mo nay angay nga susihon pod sa LGUs sa mga Aida. Kay bawta nga kaning LGUs na aman sa jud ni sila mga kana bang preposition na daan na mga programs o mga
kanibang gilatad na daan nga Supposed to pamaagi. be. Oo, supposed to be gi-activate na gali unta na daan ka sa mga RV gipang andam na daan, generator set sa guban pa aron kuno galing masinate sama ningon ani pull out na lang or magamit dayon. Tinuod na kasamang Aida no gani diri sa atoa no sa dakbayan sa Sugbo ug uban pa nga mga bahin gani dito sa dakbayan sa Talisay kaganiha sa Sayo ato amantong nabisita dito ang ilang evacuation center do na say social worker pod nga nagmando aron nga moy magtali dito kisay mga nisod ana dito noon sa lungsod sa Liloan sa ato ang paggikan kasama Aida wa ta makakita dito nagaplastar dito nabay naglista dito nabay naghatag og food pack ug unsa so far na sa ato ang naobserbahan dito kasama Aida ang balikan nako ang sa dakbayan sa Mandaue doon na pa'y mga areas kasama Aida nga wala pa di pa maagian tungod kay grabe pa ang baha unya naapay mga debris sa agianan kasama Aida so diri ta niagi ta sa lain nga agianan aron nga makalusot ta paingon diri sa syudad sa Sugbo kay diri na pod balik na punta diri sa Kapitolyo kasama Aida aron nga mag-convene na pod si Cebu Governor Pamela Barrecuatro kay posible ang muluwat unya og kaning order pagpaubos na sa state of calamity sa lalawigan sa Sugbo aside adtong una nga state of calamity tungod sa linog. So kini nga paagi aron nga mas mapadali ang procurement sa tanan nga mga panginahanglanon sa mga lokalidad nga nanginahanglan og abag kasamang Aida. So far, base sa ato ang nabisita karon nga lokalidad kasamang Aida, duha ang ato ang natali nga casualty sa Talisay unya dunay unom nga tuspito ang padayon nga gi-verify pod sa lungsod sa Liloan unya matud pa ni Vice Mayor Margo Frasco posible pa nga madugangan kini tungod sa nagpadayon pasad nga pag-uwan-uwan unya nagpadayon pasad ang rescue operations sa mga kabalayan nga wa pa maabti sa tabang kasama Aida sukad pa kagabi sa pag-iigo na sa bagyo. Paatag pa og dugang nga update ingon man ang pagpadayon usab sa paglibot sa mga kalungsuran nga apektado sa bagyong Tino ugmang adlaw kasama Aida posible sad nga mo tabuksad ngadto sa isla sa Camotes ug galing malurang na sad ni ang sitya at kasama Aida aron pag-check po didto kay nahibaw-an po didto kasama Aida nga barangay Captain Strapod ang naa sa maong higayon kasama Aida pero ato na i-verify aron nga masusig yun nato kung unsa ang tinuod nga impormasyon kasama Aida. Ika na lang diri sa lalawigan sa Sugbo kasama mo sa balita Radyo Man RV Veloso DYHP Tata RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Salamat Radyo Man RV Veloso mga kasama mo tayo naglangkob sa ato mga balita ning adlaw Martes mga kasama ining ato ang paghimo og coverage sa nahitabog epekto ni Bagyong Tino diri sa Kabisayan inuman sa Cebu Province, Cebu City mga kasama at ang inyong dugang pang detalye sa atong pagpadayon sa atong mga paghulagway ang mga observations ug dugang monitoring sa DYHP ug IFM mga kasama pinangulo sa atong station manager Attorney Rofil Banyo inuman sa IFM Idol Boyki at ang i-online na sa atong public affairs program karong gabi straight to the point evening edition naman ni Attorney Buen Alguno atong partner sa Master Control kasama Mr. Homicilio DYHP Digital kasama ni James Kenyanes Gerald Albios Transmitter Site kasama ang Robel Boycer Alan Taladua Oliver Ates Jerome Yap kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampo salamat sa iyong pagpaminaw mga asoy ni Kuya Guliat musunod ta amping kanunay mga kasama maayong gabi DYHP RMN